damang, taga ano? Hindi. Hi. Dede, ano da? And para sa happy birthday to you. Ang chef ani? Si Gerald? Si... Ala, kanami ka daw mag... Ngala. Wow. Thank you Lord, nag-enjoy ang tanan sa Britannia Island hopping. Mayor, okay lang yung laagre Mayor. It's feeling good, alright. Okay, from Britannia mo travel ta more than an hour para makaabot sa Bacolod. Introducing the Kipaliri Boys Tingas nga nagtour sa Surigao del Sur. Sa gagmay pa ning mga bata, malingaw ka sa kasipat nila. Karon nga mga dagko na, lingaw ka. Isip usa nila kabarkada. Mag-relatives ra gyud pud ni sila, mao sila tanan. Kami tanan magkahiusa kay mga paryente ra. Diri sa Britannia, padulong na pud sa Bacolod. Diri ta mag-sleep over sa Bacolod Amazing Sand. Mura kag naa sa Maldives. Kay dito may mag-overnight. Go! Tara mga dudes, sabay ta, malagaw ta. Tara! Thank you, Soy. Salamat. Padulong kita sa Bacolod. Ano? Padulong. Magangga ba? Oo, magangga. Going to Bacolod, Amazing Sand. Mao kini ang nindot nga dalan nga atong agian. A few moments later. Mga dudes, karon nagahulat mi diri kay ang among kauban nagsaag. Ang isa ka van ning lingko from diri nga crossing ning sulod diri nga walay signage nga padulong sa Bacolod Amazing Sand. Karon giamong gigukod dili na mo maabsan, so layo-layo jud ang maabdan. Nibalik na lang mi diri sa kanto. Amo na lang silang hulaton kay sigurado mo balik to sila. So diri while nagahulat mi kaon-kaon tag saging hilaw. Na yes. Wow! Gutom si Jupetnel. Si Jupeternel. So sa kani oras diri mi sa barangay Haripira. O karon na among gipaabot. Bisag yon sa pipip ba? Pipip. Wa jud na agad ba? Tenya din kamo kaabot. Nya pag-abot tuya. Nya paguman. Tadan. Okay, padayon ta. Adto na ta sa Bacolod Amazing Sand. Kay nahuman na ang nakasaag na ang among mga kauban. Nag-abot na. So larga na ta. So kung moari mo diri guys, na ay rough road, no? Nga atong maagian una ta makaabot sa Bacolod, Barangay Bacolod. Dagat na dai dagat. Lao balud. Long. No. Dito kay pula. Mingo din ako. Ay, kayo sa dawan. A few moments later. Okay. Adto na ta, sakay na ta og boat. Sakay na og boat, matabok kami dito sa cottage. Ang may kamay no, ikaw. Sisim. Toy, pangros na toy. Okay, waiting na para sa next next bangka para mo adto sa cottage. Okay, muna na may guli ha.
Okay, sakay na. Tabok na kita. Mga dudes, ang ato ang cottage anaa sa tunga sa lawod. Oh, shout out. A few moments later. Yan, pala ko pala sa PCM yan. Ano? Ano ba kanina? Nahugas sa Adrian, nahugas sa Adrian. Mulaog na. Di magani mulaog. Di mo naog nga may life jacket. Ha? Ay, naikwarto sa taas di ayon. Manusap ka, mahal ba di ay? Bumangga. Bumangga. Go na. Abot na sila ba mga foreigner? Dali na. Lo, ugma rami magbayad no. Ugma ron Sige. Nindot no. Di ba mo daw nga murag sa Maldives daw? Dira banana boat. Makatilaw na dyan si Benji. Oo, nice ang tubig. Katilaw na si Benji banana boat eh. Wow. Nandot kayo. King. Unara mo na tindahan. Are gili sila pwede lang lalawan jacket gani. Masaka ko. Wow, na ako dili. Uy. Wow. Kisa dyan. Sino tao dia? Sino ka? Ay, Kidji. Ay, makaon ko no. Maturog ka, kids. Pagkawan na ka karon Kuhiton ko lang itlog mo karon ko makaon dun. Yeah, naog ko dun. Wing, imong power bank. Power bank mo. Nami hangin kids ba? Lamiyaw Buti ka namin ang kuan. Dili mi si RGM. Murag alam Maldives ni saya ugma na lang nato ipakita ni kay para klaro. Wow. Nice kay. Napo diri on ay tag 200 daw ang banana boat. I-try nato tomorrow. Preparing for our panihapon. Nagluto pa og sudan. O kanon. Okay, nadoy crabs. Saka nagkadton ka nakup og crabs, mga talawan kaayo. Magsaka gali. Crabs daw, may crabs. Nga naman, paa ka lang bantay. Kita kang niluoy. Gani ba? Sayang. Wala na ipatay na ako eh. Wala. Namulitaw na to. Ay, ito lang ba? Ambak na kalita ba? Crabs. Ito tulak mulo ko. Lagi na. Boss, play ako Kumuta bisan ano lang Sige. Dali ba? Ano mga sulod? Hindi ba na makakatinga? Ang kaya kang iloy. Hindi ka mo dyan hay. Nilo kapan mo yung atil na ba? Pwede kang ilo. Ikaw na to eh. Hindi ko pa. Gani. Dinaw. Natutoy. Awan ng dagdag. Arao. Yan. Puta wala. Nila
kakatol. Bayo ka ron. Ay. Ah, ito naman madami. Ano nakakot? Di ba kayo mo na ba? Bi ako be. Bi? Ayaw. Pwede dali na kada sakol kay. Ay, ato. Ay, damang, taga ano? Hindi. Ay. GB lang daw, laki. Oh, makakata ka na sa pin. Bete, ano da? Di mo na mo yan. Padre mo. Ano, Dodge? Ay, gabi ang maganda sa ano? Sa babo mong gusto. Hindi ba pula ako, magbuhi. Yan, jeep. Ilo, bawak sa bahan ko. Magat rin. Now, let's go. Iutang magkamot mo yan dyan. Kala nami dak di mga una dota. Sige, ampo doon. Ni Father Son. Amen. Ni Father Son Spirit. Happy birthday to you. Happy birthday among sudan kay sinabawang to you. Ang chef ani si Gerald, si ano to si Rimrim? Si Rimrim. Yeah. Ang among chef. Kaon kita. Good night. Kaon na. Kaon na ang mga bugoy. Kay mamingwit, mag-inog og tanduay. Mga ni oh. Ang nagpalitan na. Wa mo lutuon kung way gipalit. 10 minutes later. Mahubog. Mga guys, kani mo baba ni ron mga alas duman. Mo baba daw ni ang tubig karon mga 10, mogawas na ang sandbar. So manulo daw mi unya sa tanaw natong makakuha ba kami. No? Ngit pa. Hindi nagpunta kami koon. So Nagbuha sa karne. Nagtilapan mo sa toy, ikaw nang kaisda toy, tilap-tilapan lang. Manginahanglan kami og advice ani bigay na pagkuag pamunit niya, pamingwit. Wa may kuha. So karon mga guys, mag-relax sa ta kay pagbaba sa tubig karon manulo tag isda. Okay, paghunas na. Meanwhile, shout out dito sa pamilya dia sa Lupon, Davao Oriental, Rapada family, ug sa akong asawa na si Hazel Rapada, amping mo dira. Yeah. Okay, thank you for watching. Good night everyone and God bless.